Ang mga pagkatawag hatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir! Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto padayon ta sa tuang panaguban padayon sa paglanog-lanog pabati mo sa gihapon kanato mga kabisyo my love so sweet ha good noon di ay especially sa uban kanato diha karon nga nagpahingsog sa ilang kalawasan banat-banat sa ilang kaunuran di ba kay mukaon na pud usab og balik kay medyo murag nakulangan taon gyud sa pagpaniud ko mo lagi. Oh, nga niya yun. Dungagi pa niya mo. Only rice lang tirada diya, ha? Kayo kaulaw, ha? Baga bito kag nyaong. Kaya mo, bahay mo to. Pero bitaw la sige tuod mga kabisyo my loves ay mo kalimot sa gihapon na especially katong mga uban kanatong nagplano or gusto na mo palit sa ato ang produkto diri sa Calabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric o Calabo leaves, white o green ang color sa kapsula niya na ay mo kalimot ha. Makatabang na siya mo alivio sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer o guban pang mga balatian no. Ipares sa Calabo with mangustin para optimos ang kombinasyon. Calabo Plus Herbal Products ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo ang epekto. Okay, mo na siya ang nindot diha kay tanan. Especially kining ato ang Angelic Relaxing Roll. Gamay lang ni siya mga kabisyo my love so sweet no. Pero nindot kay ang paminaw nimo niini na makawala sa stress, sa feeling nimo relax kay kastanan. Di ba kay manutsot ang kanindot og soothing effects sa peppermint og lemon scent niining Angelic Relaxing Roll. So sa paghiulat mo, palit na! Padayon tala sa 12:16, mayong utog gihapon labi na sa nakatayap sa ato ang programa karong mga tagnaa no. Tuyog ta sa paglanog-lanog sa gihapon karon laing kaaging ato ang siren niining sunod natong programa ang Katok Confession. Okay, kung gusto mo mag-share sa inyo ha diha, pabati lang tuod mo. Message lang ta ninyo aron atoan ang mapasidunggan ang inyong mga kaagi o gun sa banadihang gusto niyo i-confess sa inyong kanato. Alright? So, aniya na mga kabisyo my loves. Lola Baba, ready ba ka o ready na ka? No choice, ready na. Sa mga readers, girl di ay ko. Just call me Kiss, 17 years old. Dalagang Pilipina. Working student sa akong tita. Akong tita nay anak duha, girl and boy. And ang girl abroad. Then ang boy, minyo na. Pero nakiipon pa gihapon kay mama. Kay mamas boy man. Bago opera ang akong tita sa ovary. So sa tanang lihok niya ako at tanan. Pati negosyo niya ako nagunit. Kay bawal pa siya maningil sa mga utang-utang. Sa pagligo, pagpakaon, pagpailis o pag-alaga, tanan, trabaho na ako. Tanan trabaho sa balay ako at tanan, miskan mismo anak sa kuntita o binalahi, wala nakatabang, pati sa trabaho. Grabe niya po siya eh. Siya ba niya?
Kung katabang siguro ka dili siguro pagka alipin. Dapat tubuan ng sweldo sa padiay nyo. Kaso pag Pinas lulubaba inga ng kayong tanga minus kay gyud no. Pero pag sa laing gani kang nasod matrabaho gingana bahala pa dihag mag kabiba kag tamag trabaho. Di ba kay dako kayong sweldo? Wala. Pati sa trabaho wala kadagko gitpudsad sa ilaha mga lawas. Ako pa'y paatimanon sa ilaha sa isa ka anak. Dili manunta na ako na responsibilidad. Gikan sa labunon nilang tanan sulod sa balay ako pa'y manglaba. Wala una-una ang gaskwela ko og need pod na ko og oras para mag-study og paghimo sa ko mga project. Tapos isa ka gabi na di niadto o isa ka gabi na di na ako makalimtan ani anang nahitabo lulubaba. Oy, siya mo niya siya. Tarungan na diya. Asawa sa ako ang boy cousin ni uli sa ilaha kay gimingaw og didto matulog. Actually, gwapa kay ni iyahang asawa. Pero tapulan, in short, hugawan. Natulog na ko mga alas 11:20. Kay bago lang nahuman sa mga trabahoon. Then wala na ko gilak ang gate kay nag-inom pa sa gawa sang ako ang boy nga cousin. Nakamata na lang ko nga katapad na ako ang cousin. Then baho kay siya og alak. Human ato gihag pagid ko niya. Og murag giluod ko nga nakulbaan kay first time gud kayo nako. Naginahinay ko og bangon. Pero naglisod ko kay gigakos naman ko gugot niya. Moto, nabuhian na nako siya og nabrihan na ang pultahan pero sa dihang gilak man diha ay sa buang. Mindset ba? Mindset. Nakulbaan ko kay nibangon o gibara ko then gipalingkod ko sa iyahang paa. Pataka na og hikap tapos ang ako ang suot is t-shirt nga dako og di nako naga shorts. Murag kaluparon ang ako ang kalag kay naibog lagi daw siya nako. Nakaihinom ko sa kadlok. Naglisod nako ginhawag nakulbaan na siya kay mura nako og kamatsyonon. Nidagan siya padulong sa kusinag nagkuhag tubig din iya kong gipainom. O gisagpa ikaupat. Wala ko niya gidayon og rape. Pagkaugma gikalintura ko din naay dako kaayong bunog sa akong paa ug tulala na dayon ko ato pirme. Sumotoy nahitabo sa akong kaagi. Hinaot ninyo akong matambagan. Kailangan ba na akong pasayloon ni ako ang boy cousin? Purag paminaw na ako kinihang boy cousin tumboy ni siya ba? Lulubaba no. Basin siguro gyud kay tungod kay ingum to siya di ba nga gwapahon po niya ang giyagaw pod. Nuli kay o gwapa kay ni iyang asawa. Iyang asawa lalaki ni siya may kiling. Gani tama de tama. Okay sige. Sumoto siya. Ang asawa sa iyang gagaw nga lalaki gwapahon pero siya mo'y gitripan tuod bisag igagaw sila. Mao ginya siya. Iyag yung gikuan o iyag yung gibuhat ang meaning sa igagaw. Igagaw. Di niya ka manumbaling ano siya. Langan magmanumbaling patuod ka niya siya no. Kunya kung pagsaka po kagkasyo, murag labo pero pwede ka magpasaka og kasyo siya harassment siguro sad. Labi niya nga ebidensya nga sama niya. Depende lang kung kuan mo pero ayog kadlo kung ganyan mo adto ka sa Women's Desk kay proteksyonan jud kanya nila no. Wag gani sila dapigan ikaw gid ang ilahang pabilhan. Bisan pag mo pa niyang pamilya diya magpalayo jud ka sila at least di na ka mahago pa sa unsa pay mga bulaton basi niyang paguli nimo palabon pa kay. Nya buy-buyan pa ka sa tagbalay nga inganyang ikaw naghatag sila o ikaw gahatag gitagan kanila og pamuyo pagkaon. Nya tapos wala lang nila kuntang pagatiman nimo diya sa ila ha. Serbisyong totoo lamang sinta. So mao nya nga
Munyang kamo diya ha. Sige, padayon lang mo sa inyong kadali lang ha. Sige, kanya lang tayo padadaan og mensahe. Usa sa tuwa mga kuanyo, mga fans. Ayun ito dahil ni Sir Joseph, dagang salamat ni mo sir. At kulba ko niya sir, kulba ko niya. Sige, o kato siya, katong adun na may nga niyang klaseng kasi natiya niya. Lahat mo kayong panahon karon ganyo. Sa inyo na, sa unya pa ang pusad, pero mas bulgar yung kayo karon. Nga nga, imo ang kadugo mo, una niya sa imuha. Diba? Sige na, tanaw nila og bold ba? Sa lain nasod kay mag-inunayay na. Namalisi na gyud. Pag iganya yung kadlok, kay tungod ang imo ang pagkatao, badalagi na nimo hantod sa imuhang pagdako, hantod sa imuhang pagkakulang. Di ba? Pag dili gani ka madibriefing sa inganyang paghiha, doon na kay murag, pwede kang magkasakit o sakit sa mentalidad niya, may kiling, no? Gani, pwede ka walay kuan kabisyo, kining dakong posibilidad nga pwede ka magka-PTSD, no? So nana kay mga kahadlok, kabalaka, nga pwede kang maglisod og ginhawa. Sama siyang nasinatian, no? Unya kalit-kalit ni siyang mga atake, di na siya tiaw mga kabisyo. My love, so sweet, no? Kung wala kay kasayuran niya na, makasulti ka sa imong kaila nga dunay PTSD, kikate. Pero tinuod, no? Grabe ang anxiety nga bation na natuod na nila, no? Dili basta-basta, dili dapat tiaw-tiawan. Pag aduna kay sakit sa mentalidad, mga kabisyo, my loves, kay kana siya pwede po magdala og mga grabing balatian sa imong kalawasan, no? Muhina ang imong immune system. So better nga naadyo kay kusog nga magpa-check up and of course magpakonsulta sa mga legal nga tao nga pwedeng magtabang sa imuha. Kung galing sa nga ng pag-iya gikamang ka, no? Rape naman gihapon tuod na siya. Kuan lang unprovoked lang tuod, di ba? So di gyapon tuod na siya maayong nga tiaw-tiawan ng ingana. Kung ganing adunay intention nga mang-rape daw kung gi-rape, di ba? Paabot pa ta nga sa kaduhang higayon, di ba? Mahimo og mabuhat tapod sad na niya, no? Minus kayong mga uban karon nga nagtug-an sa tinuod kay tungod nahadlok sila sa kaulaw. Number 1 siya kinang sa kaulaw, no? And of course kaduha ang pagbahad, di ba? Kay kanang pagbahad matinuod lang na siya kung unhan kaniya, pero kung ikaw makauna nga mutugan kag di ka magpakita, musumbong ka diretso adto ka sa hingtungdan, di ba, sa pulisan, ayaw nagduol si imong ginikanan, diyan na sila motuo sa imo pag nana ka sa kapulisan. Pero pag muduol ka una sa ilaha, di jud kag tuwa na nila, no? Actually mas mutuo pang mga maestra, mga classmate nimo pagsultian nimo sa ingana kaysa sa imuhang ginikanan. Kay ginikanan kay murag magdumili pag magduha-duha pa nga igsuon ako to, nagbuhat sa imuha, di ba? Igagaw na ko ni ingana. So murag lisod dawaton sa ilaha kabisyo, my loves, no? Nakoy kauban niya na karon sinating sa inganang paghiya, pero dili siya, no? Basta mo lang na siya. Na-share nang niya sa kuha mga kabisyo. Makasubo lulubaba, no? Bitaw kayo binatog sa mga nganyang kaimtanga sa mga TV, balita lang nato mahibalan di tuod, no? Usas to mga kaila makasinati og sama sa ngana digi dalim murag lisod kay maghimo og tambag, maglisod ta og himo og or siya atong isulti bitaw kay siya naman gud ang nakasinati niya. Tapos ang atuan na lang is palubag loob na lang yun nga makasugakod sa inganyang problema, ha, diba? Kay pasaanon kay tawagan niya kaning pasaanon gid nimo ang imong problema nga inganyang masinatian nimo. Pero kung ugali po lalaki may kiling nga makasinati niya, no? Sa maghihapon basad sa inganyang kabalaka kadlok ang imong batiyon. Kung ang rape pod sa imo is pareha pod nimo lalaki nga barako kay tanan, handlok po kayo sa tanan. Ilabi na kung daghang nga ng klaseng mga kahimtang lulubaba, no? Kita mga lalaki, mga rapist magudtod ta ba? Di gid makuan mga kabisyo, malimod kay mas taas ang
porsyento sa mga kalakian nga ng rape, no? Malalaki man o babae, way pili pang rape nila. Labaw na kung mapriso ka sa mga buhat nga labag ka sa balaod or nakay sala, di ba? Kung mapriso manggani ka niya tapos minus ka sa kwarta imbis unta makagawas ka, nadugayan na noon ka kay dugay kang kaso ning dagan sa imuha, nabtan pa kay mga pila ka bulan. Kunya natanggong ka di as prisuhan yung kamukha mo. Talaga diyan, no? Wala, kuan gyud kining tagam jud ka, diyan jud ka buhat og daot tay no priso ka. Di ba kay kuan gyud kining guba yung balay sa utot-utot nimo dia. Isang guba, perting guba. Labaw na kadang sa laing nasod bitaw kabisyo, no? Kung may balaan sa laing presuhan or laing mga piniriso nga ikaw bitaw ng lugos o mga bata. Patagamon juga dito. Luguson po kag-apil. Naati daghang kayo mga kaso makita na to nga balita mga kabisyo sa laing nasod, no? So kana. So tagam jud ka mo balik agad sa imuhang gaba gid, no? Anyway, padayon ta mga kabisyo, my love, so sweet. So mo to siya ang ato ang ka-talk confession. Kung may gustong i-share ka nato, kung gusto nyong ipabuhagay ka nato diri sa kahanginan, babati lang mo adto lang mo sa ato ang ka-talk confession nga Facebook page, message lang mo didto. And ato na siyang i-post ng inyong mga confession. Pwede rin ninyo i-kuha lang ninyo. I-type lang ninyo, i-message ninyo tapos i-post lang nato na dito dapita aron sa mga followers nato diha karon makabasa sila o makakuha sila og inspirasyon diha sa imuha, no? Sa mga naglabad ang ilahang kabubuton diha karon Lolo Baba. Katong mga naglabad ng buot. Kay tungod way buot. Mga plus na lang mo diha unsa day ka, no? Kalabo plus herbal oil liniment. Ang sulbad sa labad. Diha plus ang liniment nga numero 1, aprobado, garantisado. Kalabo plus herbal oil liniment, amigo. Huwag tang sa banyuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma, huguban pa. Mupatay sa kutog, mumoisturize sa panit, humutog sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, ninjot sa paminaw. Insect and mosquito repellent. Alang sa mga nasa opisina o kabuyon sa biyahe gamiti sa Kalabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak o stress nga paminaw, magkalabo Premium Rub ka na. Para ang buhay, hayay. Para sa mga kagit-kagit og baho sa lawas, panyabon gamit ang Kalabo Plus Herbal Soap, lamang sinta. Para pampaputi o pampabata sa kutis, Karisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag-Karisma Kojic Soap with sunblock protection. Kinigato sa Jesser Marketing Kalabo Plus Herbal Products kay sa Kalabo Plus tanang balatian tudas padayon ta sa tuwang panyaguban duyog yapon sa paglanyog-lanyog katunguban ka nato diha nga nagpahimsog sa ilahang panglawas. Gyud dapat sa buntag pa lang nag-exercise pud sad mo. Mobitaw na sang kanta, mag-exercise tayo tuwing umaga. Para makabuilong imong lawas sa bang mga bulaton, pakuan ba pang papiskay ba sa day ka? Good. Sige, duyog ta pa dahil sa itong paglanyog-lanyog kung bakit tani sa itong programang Tutok Pakatok sa Udto. Ban gapon tanin nyo, Kinigapon si Mike Kiling. Kini po si Lolo Baba,